Kung imong tanawon sa layo, sama lang siya og usa ka balay. Apan, nasayod ba mo nga kaniadto usa day kini ka train station? Dinhi sa N. Bacalso Avenue sa Barangay Valladolid sa dakbayan sa Carcar Habagatang Subo, nagtindog hangtod karon kining train station nga natukod pa ni atong 1907. Gikan sa dakbayan sa Danau sa amihanang Subo hangtod sa lungsod sa Argao gikataho nga konektado ang railway sa maong station. Ang istasyon sa tren sa Barangay Valladolid, Carcar City, usa sa nagpabiling karaang infrastruktura sa Subo. Apan, ang pangutana, angay ba kining gubon o ibalhin lang? Nihatag ang DP na mo mga, let's say, 4 years ago, tingali to, gitagagan may compensation nga ipaguba lagi ang istasyonan sa train. Kay tungod na agian sa dalan, sa development sa dalan. Ang hitabo ato, until now, wa pa maguba kay tungod adong ako naging gi-attempt punta guba, pero daghan makay social media nga makuan nga nung gubuon nga dugay na kay sanan ana, so ang hitabo niundang ko, di mo to ni ari ko sa among tourism din ang utana jud ko unsa man gud ni mama muto ang among tourism sa Carcar nanawag dito sa province no utana nangay opinion nga ano ana muto pag-ingon nga makihaan day ko sa national kay tungod kanang 50 years more naman ang istasyon sa train. So mutong kanang tagaan ko lang idea unsa akong angay buhaton ana din ang akong gihimo nagpakitabang jud ko sa LGU Carcar nga unsaon man gyud nato nga isip nakadawat mi kwarta gikan sa DPWH pag human wa pagud mi kaguba dahil humando, wala pa siya, dili pa siya full. Actually, dili pa din. Moto ni adto ang LGU nga, kana ma'am, ato ning i-process, unsaon ni, nananghid mi sa nasyonal, nananghid ang amo ang LGU Carcar sa nasyonal nga, gubon na lagi na mo. Till now, magsikog balik-balik to, kumusta naman, kay ipaluap binako ba, kay tungod lagi na-hindered ang kanang pag-develop sa daan, kay wala man yun, wala pa maguba among istasyonan, so ang nahitabo, mingon lang ang LGU Carcar nga, ma'am, nagpadala na siya sa National Heritage pero wala pag-reply. Siya si Henny Fernandez, usa sa mga manununod sa maong train station. Matod niya, dili unta niya buot nga ipaguba ang maong station. Apan, karon nipadayag na kini og kadasig, sanglit na balaka na siya sa mga nahitabong disgrasya sa dapit. Kung imong makita, nagbabagyod ang maong station sa road widening project nga gibuhat sa DPWH. Pagsugod, dili gyud unta. Pero amo ko'y mahimo kay naagian man gud siya sa daan. Ang mahabilin niya, ang isang structure, usan lang kahaligi. In fact, ni kuan gali ko ni offer gali ko ana nga what if i-reconstruct siya sa tupad lang gihapon nga yuta pero anaa man gyud gihapon widening, maigo gihapon siya so ako'y mahimo maguba gyud siya. Ay sus daghan kay na disgrasya gyud. Every now and then daghan gyud kay naman gud na siya gilunga. Amot naman siya ilunga gud sa tingali gi-attempt na to gubon ba. Nailungag sa may haligi ana nga say ang mga motor ana mga hug ana mga lungag diha. Kay kuya sa kay kapilay ko sa plisuda sa diayo og di gyud siya gubon. Sa iyang bahin, sigon ni Tourism Operations Officer 2 Johanna de los Reyes nga usa sa gitan-aw nga option mao ang adaptive reuse kundiin ibalhin lang ang station ngadto sa Carcar City Plaza aron mapreserbar ang orihinal nga estruktura niini. Actually, ma'am, ang train station is usa na siya sa atong heritage structures diri so protected siya under sa heritage zone. Then with regards to the widening, ang akong nahibaw-an was ang landowner gibayaran sa contractor kay I think para ma-demolish. Good thing lang ani ari ang ang landowner nangutanas ako kung unsay buhaton kay naa kuno niya ang payment. Ako siyang giingnan nga dili jud na siya pwede kay protected na siya. So last na kong nahibaw-an was iyang giuli sa contractor ang payment nya sa unang panahon sa past administration na ato'y plano nga i-transfer na siya ari diri sa among plaza ang katong murag kung naapay magamit niya sa karaan nga structure kay kuan gyud siya maigo man jud siya sa development sa kanang highway niya aside sa hazardous pod siya daghang na disgrasya niya kay mubo ang atop so kaning mga dikarga gani nga mag-deliver og mga prutas vegetables sa carbon masangit man sila kay ngit-ngit biya usay kusog ang dagan yang atop mubo man dagan na jud disgrasya diha. Sa karon, nagpabiling nag-ung-ung ang usa ka dakong desisyon. Angay ba nga gubon ang maong heritage structure o ibalhin lang sa mas luwas nga lugar? Denise Codis, Sunstar, Cebu.